Ako ang partner na si Grace Labagnao Castellano, adlaw nga Martes 8 na kita sa bulan sa Hunyo 2021. Kumusta mga katinig? Ubay-ubay ni atong hisgutan sa kinatibukan ni atong programa nga Tinig ng Bayan. Sayo pa kaayong politika. Ay, pastila na nimahaw ng politika diri sa probinsya sa Cotabato kung diin mas gay prioridad pa ang politika kaysa sa paghatag og mga igong aksyon. Kalabot ini nga pagkalat mga katinig sa COVID-19. Kahibaw ba mo nga kasamtangan padayon ng pagsaka sa ihap sa COVID-19 kagabi natala sa Sok Sarjan Region? Ha? Ang naasa 269 ka mga bagong kaso. Diri sa probinsya sa Cotabato natala ang 56 ka mga bagong kaso. Unya nadungagan pa ang ihap sa mga local government official nagpositibo mga katinig sa COVID-19. Sila nga kumpleto sa pagkaon, kumpleto sa bitamina, kumpleto sa exercise, nagpositibo man pod sa COVID-19. Ay intawon kita pakahang mga ordinaryo lang, no, nga kulang ang ginakaon, kulang sa bitamina. Kulang sa tulog. Kay kanunay kayod mga katinig, no. Mo na siya dapat yun kining pagbatok sa COVID-19 mga katinig. Magtinabangay kitang tanan kay ngano. Gipamahayag sa Okta Research Group, no. Nga ang Mindanao adunay possibility nga malampasan pa niya, masubrahan pa, no. Ang kaso dito sa kauluhan sa umaabot nga panahon kung dili kini makontrol, no. Ang pipila sa mga lugar gisulti sa Okta Research mga katinig ang Cotabato province, no, Davao City, General Santos City. Nauna nang gika-report ang katong Sambuanga o Cagayan de Oro nga perting taasa sa COVID. Makibalita kita sa atong Cotabato IETF, kumusta na ang kaso karon sa COVID? Mga local official nga naigo nini, nasa linya si board member Philbert Malaluan, spokesperson sa Cotabato IETF. May muntag board si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM Kidapawan. May muntag sir Loy o tanan nga ipaminaw sa Joy FM na anatakaroy 659 nga active cases diri sa ito ang province. Medyo daghan dito sir. Ang katunga ani kay naasa balay home isolation. Daghan po ang nasa municipal isolation facilities. Around 1/4 ini ang nasa mga ospital. Oy, so katungaan ni halos ang naka-home isolation. Sir, usa sa mga nakita nga paspas ni Kuya na pang COVID kay tungod sa mga home isolation sa kauluhan o ang National IETF nagsulti nga paningkamutan ibawal na, no, ang home isolation. So unsa bay plano niini sa tuang probinsya? Ang criteria na ito sa home isolation are very stringent compared to Manila, sir. Ang ilang home isolation kahit man dito ang ilang mga palay, I believe na ay sufficient reason na pwede tayong mag-home isolation. Daghan sa 2A, ang ato ang taso ng ating tumatik, hantong malamang, wala namang problema kundi kinakulan i-isolate lang. Daghan po sa 2A na ay daghan sa palay. Ang kasagaran nga na kay mga home isolation kay mga extra nila nga farmhouse, extra nila nga apartment or extra nga balay o daghan na siya diri sa ato at sa Cotabato. Subot po subot bago sila tugutan nga mag home isolation, i-check sa IETF kung nakapasaba sa qualification ang ilahang lugar kung asa sila i-isolate. Na ay standard sir, gina-check sa SESO or MESO kung dili makapasa, dili pod sila i-home isolation. Okay. So diri sa 56 ka mga bagong kaso, sumala sa datos 52 niini ang local transmission o upat ang imported, but pasabot nakuha sa gawas sa probinsya. Diri sa local transmission, unsay kadaghanan niini sir? Okay. Binago na natin ang ating system of reporting sir, kasi dati may age, may sex, ganon, then may municipality. Pero nako-confuse daw ang tao. Oh. Kaya inayos natin ang ating way of reporting. Wala na lay age and sex, no? So karon ang atong pag-report, pila kabuok ang local, pila kabuok ang imported. Pag sinabing imported nang gikan sa gawas, so walay problema pag abot sa ato, isolate na lang. Ang local, wala tayo ebidensya nga makita nga gikan sa gawas sa probinsya ang ato ang virus. Amo na local sila. Labi na kung under investigation,
labi na kung natakdan sa household, natakdan sa workplace, kay kini ang usual nga causes kung anong may muna to nga local sa sunod sa probinsya sila natakdan. Sa kasamtangan, sir, murag nag-change na ang set sa ang mindset sa itong mga kaigsuunan, no? Kay kaniadto musulti ka og ay kanang lugar dunay COVID, nag-positive diya, ma-feel gyud nato ang discrimination nga nagakahitabo, but this time murag normal na lang, no? Dili ba pwede isulti na lang kung asa dapit ang barangay kining o lugar o sitio o purok kining dunay nagpositibo para mas dali nga malikayan? Actually, sir, ang among ginahimo kay naga-announce me og barangay kung asa na ay cluster of active cases. Kung aduna man lay isa na isolated case, I don't think there is a need na i-inform yun kung unsang pangalan sa barangay. Kay naagi ako yung mga tao, sir, nga makabasa lang ang pangalan sa barangay, iba na ang pakiramdam. Pero kung meron pong cluster of cases, we believe nga dako ang matabang ana kung asa ang barangay ginaimbon. Kay para mas makabantay na yung barangay, mas makabantay po ang tao nga mubisita sa barangay. Oo, oh, kasi mas mayong nga ingani kay at least tanan mag-amping ay nga na sa nagkaduol na sa ilang silingan o silang balay kining virus. Okay, nagamagyog yapon kay Kagulo. Nevertheless, sir, rest assured, once na na-announce siya sa DOH, sir, mga 2 or 3 days before, isolated na kining tawhana. So kung unsay kinahanglan sa pag-isolate, for example, kung kinahanglan i-localized lockdown ilang compound, ilang mga balay ipasarado, or kwaon gyud tong nag-positive i-isolate dito sa munisipyo, nahimo na na. So once an announcement is done, the people should rest assured na nahiwalay na yung positive na individual or individuals. Sir, klarohon lang nako, no, kay adunay mga nagawas nga report dito sa pito ka bagong variant nga na-discover sa probinsya, usa ni ana daw naigo sa Indian virus or Indian na variant sa COVID-19. Buot pa sabot nakasulod na daw sa probinsya ang Indian. 7 cases po ang variant sa ating province, 2 ka South Africa, 2 ka Indian, tapos isa ka indeterminate. So isa po siya definitely nga variant pero of lesser concern or dili ganun ka popular. So there are 7 cases ng 3 variant sa ating province. So kay kining Indian variant mo ning kahadlukan, no? Asa dapitan ni sa probinsya nga ni na monitor. Okay. Sir, ang na-monitor lang natin yung 3 lang, no, kasi we are still awaiting data for the 4 nga na ay separate nga variant. So ang na-mention lang naman na municipalities are Midsayap and Tulunan. Nevertheless, sir, ang statement sa ato ang DOH is either mas mabilis lang matatakod, mas mabilis pang tumatay, kaya na ibalita ang anak, sir. We have to be assured nga maski na ay kalahian sa characteristics ni atong variant, ang ato ang pagtagad ni ining variant parehas kiapon. Household, ang bakuna niya parehas, ang infection niya for 10 days, pagtugyot sa ospital, ang tanggal, ang atong parehas. So ang ilong sa ato ang regional director na si Dr. Aristides Concepcion Tan, the way nga i-communicate nato sa tao may variant man or wala, parehas ra gihapon ang pagtambal o pag-isolate o pag-vaccine. Therefore, parehas ang ato ang abiso sa tao may variant man or wala. 19 na daw, sir, ang nataptan sa 7 ka variant, tama ba? Sa karon po, diri sa atong region ba yan, sir? Sa atong region? Oh, di ano no, sa probinsya lang sa Cotabato, sir. Sir, ang akong latest na data diri 7 from 3 variant. Kining 7 ba ni mga naayo na, no? Yes. Sa mga local government official nga naigo sa COVID, sir, pinakaulahin ni Angkon nga nagpositibo sa virus, si Mayor Pip, no? Sa kasamtangan, pila na ka mga local officials ang nagpositibo sa COVID? Sa ngayon, sir, we do not keep record of local government officials nga nag-positive. In fact, sir, naa may local government official nga nag-announce nga positive sila. That is
on their own already. In fact, kung kabalo ka, ang ato ang rules regarding confidentiality is very strict. Pero kung ang pasyente na mismo nga nag-positive ang nag-announce sa tao, then so be it. With regards to Mayor Pip, our latest na balita is asymptomatic naman and on the way to recovery. And I hope ganyan din po ang mangyari sa other cases din ng nag-positive sa probinsya. Ang ato ang provincial hospital, kumusta ang sitwasyon karon kay naka-sarado man or naka-temporary close kay tungod sa dunay mga staff po na nga nag-positive? Usually, sir, pag merong break, ibig sabihin, pag merong nag-positive na patient and then pag contact trace, kay na-appeal po di siya sa operating room, halimbawa na operahan siya o nakasulod siya dito, what we do is automatic, gina-disinfect ang isa ka lugar. It seems nga there are multiple breaks dito. So June 4 to June 11 ang ato ang disinfection and fumigation period. June 12 mubalik na pod ang operation sa ato ang CPH. Sa karon sir, ang beds nato dira imbis nga 50 bed capacity na siya, more than 50 beds ang ato ang ginabutang para ma-accommodate pa ang lahi-lahi nga pasyente. Ang daghan dira mga non-COVID. Wala, so padayon ang ato ang operation para sa dili COVID nga mga kaso. And then ang ikaduha dira sir, kanang mga COVID nato nga suspects, kanang na sintomas, so COVID nato nga nag-positive antigen pa lang, iswab pa for RT-PCR o wala pa result, og naapod ta dira mga COVID nga positive na cute nga confirmed. Sa Cotabato Regional and Medical Center, usa sa mga referral hospital nga ginadalaan sa COVID, nagpuno na pod no sa mga pasyente. Sigun kini sa pagbutyag ni City Mayor Cynthia Gianni Sayadi. O giangkon po sa CRMC nga puno na gid sila. Ang isa po sa mga nanggawas nga balita karon, adunay mga doktor diri sa probinsya ang dili na magpadala og pasyente dito sa Cotabato Regional kay ang mga pasyente daw kadaghanan ginadala dito pagbalik patay na. mas taas ang mga nangamatay nga gidala dito kumpara sa diri lang ginadala sa mga ospital sa probinsya. Unsang mga nadawat yung information na board? To be fair with CRMC sir, the reason why medyo mataas ang mortality rate sa mga pasyente na mapasa sa ilaha. Kay ang ginadala dito katong severe to critical naman. Wala namang binibigay sa kanila ng mild o mga asymptomatic na cases. So ang sistema kasi dito sa Cotabato Province, since wala man tay hospital sir nga na ay adako kaayong ICU, even our private hospitals diri nga sophisticated na unta, kaya dili man dako ang ICU. So pag merong severe na case na patient, most probably mapasa gid na sa CRMC kaya wala gadawat ang SPMC. Mas mataas talaga ang death rate sa mga severe o critical nga pasyente. And to be fair with CRMC, sir, pag nag-announce sila nga puno, halimbawa karun, gina-check na mo within the day, halimbawa karong gabi, gina-check. And kung naamay mabakante, mga lima, mga pulo, ilaha man gihapon gina-accommodate gihapon, paspas man ang ilang turnover kanang pag-discharge sa mga pasyente, paspas pud ilang pagdawat sa pasyente. Pero tama ka sir, napoy adlaw or oras nga pag-abot dito waitlist number 15, number 10, pero nag-coordinate mi bago mi magpadala og pasyente, dili kay labay-labay lang. Subot pa subot na nag-expect na mo nga doon nagay taas gid ang ihap sa mga mamatay tungod sa COVID kay mga critical lang ginadala dito. Tulad po ng ating mga kaso dati sir, kung nagalala ang mga kaso, ipadala na to sa SPMC, so taas ang kaso sa mga mamatay sa SPMC. Pero karon kay wala naman sila nagadawat o COVID, gikan sa ato ang probinsya, so mababa ang rate doon. CRMC naman ang ginapasahan, so CRMC naman ang may statistics na mataas ang death rate. Nevertheless sir, kahit anong blame natin sa CRMC, where do we pass the patient? Honestly, because ang ating mga ospital, tulad ng CPH na reclassify man na, gikan level 2 na level 1 man na siya sa panahon ng dating governor, amo na karon ang bagong governor nato, si Gov Nancy, ginadungagan gyud niya og pundo ang ato ang hospital system kasi ayaw natin dumating ang panahon sa sunod na meron na namang delubyo tulad nitong ating COVID. Pag may dumating na naman ganitong virus sa sunod, may magsige pasa o pasa na po mga pasyente sa CRMC. So sa kasamtangan, kumusta ang status sa tanang mga ospital sa probinsya? Kaya pa ba mag-accommodate? Hangtod ka na sa bakining ingani nga sitwasyon? Okay.
Ang ato ang mga ospital sa probinsya are adjusting, sir. Aduna tayong meeting karong Wednesday sa buntag 9 a.m. regarding the One Hospital Command Center. Ang style ng good aning One Hospital Command. Kaya na ay dati, isa lang ka-doktor ang ginatawagan. Tapos siya ang mag-identify kung asa nga ospital na ipasa ang mga pasyente. Kaya gamay raman ang kaso, one case per week, ana laman. Pero karon nga nagdaghan na gid ang cases na overwhelm ang doktor, angon ang mag-meet na pod kami sa bagong sistema. Ang atong himuon, sir, mag-expand kita na siguro desk or mini office ang ato ang One Hospital Command para i-census adlaw-adlaw kung pila ang bakante nga kama para sa COVID sa tanan nga ospital sa Cotabato Province, public or private. Kay maalaan man good, sir, pag sinabi kasi na pag puno na ang lang, puno na ang CPH, sabihin nila wala na daw kama. As a matter of fact, naaganit tayo mga uban nga public hospitals, sir, nga halos wala pa may mga COVID nga pasyente nga na-admit sa maanang sa Rojas, na apod sa Tulunan, Favali, Amado, Midsayap, Arakan Valley District, sa Antipas, kanang Alisan District Hospital, Alameda District Hospital. Likewise, naapoy private hospital, sir, nga gusto mahimo nga COVID sila nga facility, private hospital, so under negotiation na pod na karon. And likewise, ang mga pribado nga hospital, mandated man gid na sa DOH nga mag-alat sang 20% sa ilahang bed capacity at least for COVID patients. So far, na ay nagka-cooperate nga private hospitals, na apoy wala. So ato apod istoryahan na this time nga na ay increase in active cases sa Cotabato Province, dapat sila kay mag-cooperate na pod. Board, salamat kay sa panahon nga gihatag nimo sa atong programa. By the way, isa kabutang na lang, unsay mga reaksyon dito sa pamahayag sa Octa Research nga nga may possibility malampasan pa no sa mga data sa Mindanao sa nagpositibo sa COVID-19 ang Metro Manila o ang kauluhan no. O isa sa mga lugar na ilahang nakita ang Cotabato Province. Yeah, kay nakita nila, sir, nga lately ang 25% sa mga cases nga ma-report matag adlaw kay gikan diri sa Mindanao. Kung tan-awon nimo ang statistics, sir, daw hindi pa maglaki ang mata mo kay ang SOC sergeant naa pa man gyud sa second lowest. Maski daghan ta gina-report, sir, no, adlaw-adlaw, second lowest gihapon sa tanan nga region sa Pilipinas. Although napapahala tayo dun sa findings ng OCTA because ang sophisticated na mga hospital equipment, dili na siya makita sa Cotabato Province. Now, in as much as we want to be really fast sa renovation sa hospital, sir, pila gyud kadekada ang lamang sa atoa sa Metro Manila, pila pod kadekada ang lamang sa atoa sa mga ospital, halimbawa sa Davao Region, sa Cagayan de Oro City, sa Zamboanga Peninsula, and di na lang nato i-mention nga lamang gihapon ang Jensen o South Coast kung hospital system man lang. So ngayon po, ang ginagawa ng Cotabato Province, kahit ako po, unta, dili na tamag basulanay, kanaganing naaganing mga grupo nga gusto pa magkaso nga nung GCQ daw, nga nung No Movement Sunday daw. I mean, nakita naman natin, it speaks for itself, napupuno na ang mga ospital, ang dami na ng mga kaso, may magkaso pa kung bakit GCQ. So, kung meron po kayong better alternative on how we could decrease the number of cases in our province, then we will yield to you. Pero sa karon po, nakana ang rekomendasyon sa mga health experts na to, health officials, mga PNP na to, dari sa probinsya na mag-GCQ kita, let us all cooperate. Tanaw ko, sir, naa naman ta sa 1 week, no? Unta mga 2 weeks or 3 weeks after kita nag-declare sa GCQ, makita na nato ang results sa statistics na nagababa na ang cases sa Cotabato Province. Oo. Salamat kay Board sa higayon o gamayang buntag po. At your service. Thank you so much. Mga katinig ninyong nga nabati si Board Member Philbert Malaluan, spokesperson sa Cotabato IETF. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 6:23 ang atong oras mo na isa sa mga kinahanglan yung kita mag-amping kay kining Indian COVID Indian variant no sa COVID-19 mga katinig nakasunod na diri sa probinsya. Oo, ingon man na ingon nila na ayo na daw pero wa takabalo. Ang unang naigo na ayo pero basin katong unang naayo maoy na nakudpod sa lain no. Mo na kinahanglan kayo ampingan kay nakita bitaw natong sitwasyon dito sa India kung unsa kadaghang gipatay kining COVID pero pareho ra gyapon sila ang recommendation sa DOH. Parihora o treatment sa kaso, no? Kay manakod man o makapatay gyapon ng mga naunang variant sa COVID-19, mo nang maka-alarm lang kung imuhang tanawon kay kung ikumpara nimo sa bagay ang sistema dito sa India o diri sa tua
Mas daghang magdamak dito kumpara diri sa tuwa. Daghang yapong damak ng mga Pinoy. Actually, muna ang kinahanglan mag-amping good mga katinig. Kaya naidaghang daghang pagyapon ang dili mo tuo, dili mo sulob sa ilahang face mask, face shield sa mga lugar nga adunay daghang mga tao. Muna ang pinaka-importante kaayo sa mga lugar nga daghang tao gasulod. Diha gyud ka mag sulob gyud, ayaw gyud kalimti mo ang face mask o face shield o hilabi na ang kanang physical distancing. Alas 6:50 or alas 6:25 ang atong oras mga katinig. Kay di makita ang virus, ang ato ang immune system lang makadepensa. Muna ang kinahanglan gyud nato nga focus gyud nato nga pangdepensa, no? Dunay mga daghang food supplement kay makatabang mga katinig hilabi na ning Yaki Herbal Capsule. Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. Saan ako sulit mas, yun ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first gawas sa resulta sa biopsy nga papillary carcinoma. Wala ko lang na una-una, kung di-try ng iyahang produkto, ang Yaki Capsule, i-split na ko nag-inom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Pag gawas sa resulta, natingala ang doktor, nga no daw nga, negative pa daw ang na siya. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Hi, Bess! Busy ka ata ah! Yes, Bess. Eto, nag-urban gardening. Programa natin to sa SK, di ba? Hay nako, Bess! Iwan mo na yan! Punta tayo sa party! Gimmick tayo kasama ang tropa. May pinagsasabi mo dyan. Di ba bawal pa yan? Huh? Maniwala ka dyan, Bess. Mag-face mask lang tayo. Lasot na yan. Alam mo ba, Bess, na tumataas ang bilang ng kaso ng COVID-19 dahil sa pagsuway sa ating mga health protocols, lalong-lalo na sa mga pagtitipon? Hay nako, Bess. Killjoy ka talaga. Bess, mahalaga ang buhay kaysa sa panandaliang kasiyahan. Sa ating mga kabataan, tulong-tulong po tayo upang labanan ang COVID-19. Ito po si Santina Tainan, ang inyong SK Federation President ng Kidapawan, na nanawagan sa ating mga kabataan na maging responsable at mabuting halimbawa sa ating komunidad. Kabataan, kaya natin to! Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong estilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarboho ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural ug mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Plus. Palatian impas. Mapalit sa mga butika. Mga kayo panas ganado sa produktong sigurado. MM Face Premium. Muabags pag asenso. Ang inyong mga baboy, manok ug bibe. Baka o kapayo, kanunay, pakana, o MM Feeds Premium. Aron paspas ang pagdako, o maayong resulta, MM Feeds Premium. Maayong magpatubo. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mga katinig, alas 6:29 na ang atong oras. Patayin kita ni atong programang Tinig ng Bayan. Kagahapon, nagpatawag og press conference no si Cotabato Governor Nancy Katamco kini may kalambigitan dito sa
budget cut nga nahitabo sa iyang supplemental budget number 1 kung diin gipangayo niini sa sangguniang panlalawigan ang 393,221,875.79 centavo, no? Gipasa kini human gisumala pa gipanday sa Provincial Development Council apan dito sa regular session sa FIFPA regular session sa sangguniang panlalawigan mga katinig. 203 million lang ang giaprobahan sa mayorya nga miyembro sa SP o gabot pasabot ni ana halos sa 200 million ang gibawas o dako sa pondong gibawasan mga katinig ang katong donation fund no sa office of the provincial governor kagahapon sa naasoing press conference sa gitawag ni Governor Katamco ang sangguniang panlalawigan nga sanggunian of sa to sabotage sangguniang pansabotahe murag natong termino nga iyang gigamit no si Vice Governor Lala Talino Mendoza naka-schedule unta today no kalabot niini but na move ang iyang schedule sa pagpahayag niini isip tubag ay gusto nato maklaro gyud mga katinig kung ngano inga nakadako ang tapyas do nagapanggawas ta sa mga balita tungod daw kay kulang ang mga dokumento nga sumiti no og daghan pang mga rason ang budget nga gipangayo kini isip pagpangandam sumala pa sa COVID-19 no dire sa probinsya sa Cotabato daghang mga supplemental budget ang gipangayo sa mga local government units sa mga matag munisipyo para sa COVID-19. Nalipay kita ni ana kay giaprobahan pero ang problema kining COVID-19 gihimo pong COVID-19. Dunay mga gipasang mga local ordinances nga kinahanglan i-report sa sangguniang bayan panlunsod. Kung asa gigamit ang naasoy nga pondo pero musulti man sila dito sa kuwa. Sa kuwa, ang kuwa may mutubag ka na mo. Bisan pa ha, nga doon na nagipasang ordinansa sila mismo ni pirma pagyod ni ana. Yan dili mo tuman, tinunto diba? So, kwartas katauhan kini mga katinig, dapat lang yun. Adunay transparency. Pero diri sa case sa provincial government, kung diin, dako-dako ang nagitapyas, no? Sa ilang pondong gipangayo aniya mga katinig akong ipabati kaninyo ang parte lang sa press conference kagahapon o ang nahimong statement ni Governor Nancy Katamco kalabot ni ini. Ang mga programa na ato ang gibuhat sa Office of the Governor ato nanggi maayo o bunak na dili na siya ingot na kung sa gusto ni Governor Nancy Katamco sama sa ipakita ka kanina adunay proseso ka na once you say the PTC adun na tayo mga sektoral na nagrepresent kauban ng ato mga mayors as to the paano na kung i-budget mo kini ang niagi niya so ako kayong kawalan no I think ang atong sangguniang panlalawigan I do not know no if they are really sangguniang panlalawigan o sabotahan panlalawigan no kay dili unta ihari ang atong buhaton sa atong mga budget kay kini para sa katawhanan ang ato ang mga donations dako nga tabang ka na kay mga emergency ka na sa ato ang mga barangays nga nangayo sa ilang mga hose ilang tubig no ug daghan gyud pangayo ang mga barangay nato sa ilang mga emergency mao na ang ilang gipuhaan ningon sila nganong paspas daw kaayo mahurot ang donation sa Office of the Governor kana unta ilang gitan-aw nganong paspas tumud karon sa mga pandemya ang pangutana mayo unta kung amo nang gibahin-bahin din ha no gi-cash nato ng donations para magrabyado ka mo nganong nahurot ka na og gastos pero klaro man ka na nga gihatag nato na sa mga katawhan klaro man na mga serbisyo gikan sa probinsya ginahatod dito mismo sa ato ang mga kabaranggayan so ang ato ng dream nga
ako dal ako kurag diri ko dalain no or nasuko kay tungod labi na sa ato mga hospitalization kana ang pinakadako nga pondo nga nawala nga dili na ko may ribalan kung saan na ko pagtabang sa ako mga katawhan kay karon burial assistance nagahatag kita walay pili no wala mi nagatan-aw kung niboto ba ni sa mua asa ba ni tanan nga nagaadto niya sa ato ang nagapangayo assistance atong kinatagaan nga walay pili. So bingon ka na dapat na ay donation sa cremation, naama na siya sa donation. Hindi man pwede lang magbutang ng tag-account na cremation para lang donation for cremation. Kaya naamay dili po i-cremate. Alangan naman po itong i-cremate na ito tangan. Naamay dili pwede, naman po dili mag-cremate. Karoon ang pangutana na po sunod na nila, magbutang na ako kasi pangutana na po sila. Kaya kinsang pangalan, magbutang mag-provide na po yung pangalan. Kay bisan sa mga birth certificates na ato ang ibutangan pondo sa mga kabarangayan, kaya identified dito na sa mga LCAC barangays in support to the program of the president. So ang ilang pangutan na karoon, kinakla daw nga na ay pangalan, mauna sa daw ang pangalan. No? I think hindi na maong ang trabaho sa ato ang sa ito ang SP, no? Later na naman din atong SP, na din si BM Respicio, kung sa maging ang trabaho pag-abot sa ito ang budgeting. Dapat ba ang SP ang makialam sa budget sa ito ang governor? Kaya kinsa ba yung call ang budget sa executive ba o sa legislative, no? So, dahan ang naitabo ka naman, no? Ako minatanaw, muna akong gihingon kung dili kinin pamulitika, dili kinin pangipin, ang naipin ang katawan, dili ako, no? Ang collateral damage rin ang tao. So kung dili ni pangipin nga ino nila o dili ni pamulitika, unsa ni siya? Unsa ni siya klase ng pangservisyo? Mo ba niya ang ilang slogan na ilang ginaingon na servisyo ang totoo? I think it does not jive with that concept nila sa inana, no? So, ang kanina ato ang mga panawagan sa itong katawahan, nga mismo ang atong donation, kung saan ang pagtubag, ngayon ba ko, sorry, suspended ang atong ang donation karon. Sorry, hindi may makahatag sa inyo ha, bago lang may nag-text ako ang mga kagawad, ma'am, hindi na may makapalit, hindi sa mo ang barangay, tapulong may ka pamilya, hindi na may kayo nag-quarantine may dili. Bago lang po na nag-text ako ang nga ma'am na ang pasyente nga na ay cancer, tabangin may isa gamay lang. Bisa ito na ako nga, sa akong tamani, wala may punto kay Gigi, harang sa ato ang mga bisa kamay lang, karun lang yun. So, ang tao na ginahanglan o tabang, no? Na ginahanglan o tabang, namutana sa pagkaganina ang media, kung saan ang imutong ang imong reward o katong imuhang ginabang dito sa katong nangatuta sa bus, go! Personal na ako itong kwarta nga akong ikuan dito, kay kinahanglan na imo silang patagaan. So, ang tanan kaganina ginaingon, ang tanan natong pondo interrelated, complementary. Dili pwede maingon ta nga ato ang ikuan ang COVID-19, pero pasagda nato ato ang patient order. Dili nato pwede nga wala ang COVID-19 na atong tubagon, pero dili nato ipaayo ang mga dalan. Kay dili pwede magpa-rehab ang dalan. Kay unya unay emergency, unsaon nila pag-agi kung ang ilang dalan guba-guba. Dili pasabot nga maingon ng COVID-19 lang ang ato ang cremation lang ang ato ang butangan o pundo, paano ang nangamatay nga pobre nga wala po sila palubong para sa ilang pamilya. So, ang pangutan na diri, no? Why do we have to deprive our people? Ngano ato mang i-deprive ang katawhan sa pundo na kinikwarta sa probinsya, dili man ni panag-iya sa gobernur, dili man ni panag-iya sa vice governor or sa mga board members. Naandalin na sa posisyon para muhatag og serbisyo. Dili kay pugna na to, pagitao na to ang kwarta, na dili ato, mayroong tag-ato na. Naamang tayo constitutional body na o dito nga ato ang kuwa. Nga mo'y mutan-aw sa tama ang ipaggastos sa gobernador. Na ay kuwa nga nakabutan kung na ay nakitaan na maliit na paggastos sa executive, then dito ni manatong sa kuwa. Sina dili na mao ang ilang oversight functions. Ang ilan ang usay ko ang kasusan ani tama ba ni karon ba ni panahon na kung ilan ginaingon ng mga priorities tanan na nabuhat na namo wala na mo ibutang sa supplemental budget na ami ibutang sa sunod kay dili lang man ni mao ang supplemental budget na pa may sunod dili rason nga karon inyong ininyo nga gigat ninyo ang supplemental budget kay naay priorities kay naa pa man tay sunod nga supplemental budget dili man siya mao isara ka supplemental budget. So kanina gibuhat no sa presina ni Vice Governor pauban ang iyang mga
board members dili makatao o dili makatawanganon, no? Kay dili kini siya para sa katawhan. Bisa kung sa paa ilang isundi, nga wala man nila gitagaan og papel. Ma'am, dili na ninyong trabaho. Ang tanaw kung sa gastusan sa gobernador, kay kana trabaho kana sa kuwa. Ang tanaw ninyo, nahaumpa kana karon sa atong gastusanan, nahaumpa na siya karon sa atong mga panginahanglan. Mingunta nga, wala peace and order karon kay walay giyera. Unsa sa dahil COVID-19, dili dahil ni giyera. Mas lisod pa rin ang giyera kay dili na itong makita ang bala. Dili na itong makita itong kalaban. Matingala na lang ta, bago na itong kakauban, amigo na ito, bago lang na itong na istorya, ikapila kaadlaw na matay na tungkol sa COVID. Dili ba na siya kauban sa pag-maintain sa kurang peace and order? Ingon sila walay giyera. Bigla na lang, nasunog na bus kay naay mga terrorism pagkaroon o extortion. So, unsaon na po na siya pag-classify? No? Nang kagamina, nasuntian po nga ang atong ang daghan pa sila dito nga ilangang gina-enumerate nga ang atong ang CPH as presented by Dr. Philbert, karon ongoing ang atong ICU. So, para atong ICU kay tungod na reclassify siya during the time of Lala into level 1. ICU o na what gamay ang atong mga manpower. Nakulang atong manpower services for the level 2. Kailangan pati ng atong dialysis. Karon atong kanang i-upgrade, dili na siya magic na diretso ko ninyong ignon, nga wala na nahimo ni mo karon na ikaw, pila lang ko kabuka katungig pa lang. No? Pagbuhat ako sa budget, is 2021 pa lang. Kaya sa budget sa 2020, siya ang nagbuhat na nagkakot sa ako ang suspension. So dili ana kadali ang budget and yet gibutang na ni Doc Eva. Karon ongoing ang atong ang construction sa atong ang ICU diha sa atong sa CPH na for the non-COVID patients o COVID patients. Ang tanan nila gina-enumerate na ilang unuhay rason. Even na ingon na dapat na i-dedicated kay para mo imudala og sample sa atong ang mga saliva sample. Na ana na siya ma'am, no? Ang ato ang RT-PCR gibulan lang nato ang accreditation sa atong ang DOH. It's a matter of time for that to operate. For our frontliners, ingon sila dapat daw na ay mga antigen. Of course na ay antigen. Pero ang ato ang minatanaw niya, hindi lang frontliners, even our patients. Muna ang propose atong IPR sa ni Dr. Rabayan, no, as our head. Even to our patients, tanan mo sunod, ato ang antigen. Or kung operational na ang ato ang RT-PCR. Tama to? No? Operational na ang atong RT-PCR. Then, hindi lang mani siya frontliners tanan. So ako, ang ginatanaw na ito, ano yung atong inclusive budget, no? Nga nagatubang sa paminahanglanan sa katawhan. This is not governor's budget. This is people's budget. Sa tao kini, kwarta kini sa tao. Dili pa nag-iyak na ni bisan kinsa, maunga walay dapat magpugong ni ana, kung dili na aduna kitay koa, nga mo'y mutanaw, kung tama ba ang atong gigastusan. That's how it is. No? Now, I do not know how the board members and the vice governor really find their budget as naani justisya. No? Ako ay sa karon ang atong inaupan, untang nilang basihan ang ilang conviction. It's not political. Dili pa karon panahon para sa ato ang politika, no? Ang politika nato sa October pa ta, wa kay takabalo kung buhi pa bataan ang mga panahuna. Kay bigla na lang na yung mga matay simba ko lang, no? So ako panawagan lang, no? Na this time ang ato ang tanawon ng atong katawhan, no? Peace and order, we need that. We have to maintain our peace and order. Kaya kung wala kayong peace and order, what do you think will happen? Kung dili na ito i-maintain ako ang peace and order, kung sa'yo may tabo, dili ka tabo, masamot ang ato ang surge. No? So, maingon sila construction of COVID facilities, more COVID facilities. Yes, we are prepared. Kaya ato ano, CPH na ito, isa dapat ana sa una pa lang, ato na siya i-convert. Kaya lang at the time, ato pang ma-accommodate sa ato ang Long District Hospitals. So, ato ang nakaroon siya nga, karon nga murag nag-overwhelm na ato ang lang, then we now convert our CPH into COVID facilities o ang ato mga district hospitals, ato na siyang i-distribute ang katong mga non-COVID patients. So I think, kung kanang mga ilanang na rason, naaman si Dr. Rabaya, we have our department heads. Dili na dapat siya rason para ang gibutang nga
nga budget proposal nga sa tanaw na mo urgent with the PDC, lahat ng mga mayors, ano ka nang iaprubahan? Karon ignon lang sa SP, sa mga SP na dili na siya maong. I don't think so they have the exclusivity of unsa ang dapat na panginahanglan karon. Niagi ka ng proseso, consultative ka na ang proseso. Umauna ang among ang gibutang, ilang giadap, karon sila mo ingon, dili na daw umao, kay tungod na pa daw mas priority dito. So, kanina klase nga pamulitika, no? I would really say this is pamulitika. Karon ko pakitaan ang mga tao na gibutang ninyo sa posisyon, kung tinuod ba yun na adunay malasakit sa katawahan? Tinuod ba nga ang ilang mga panglantaw? Giagi nila sa ilang conviction na ang ilang tanaw para yung kinisya sa interest sa general welfare o para sa ilang sarili? Kung sa klaseng conviction ang ilang gigamit? So, this is so bad. I feel bad for the people of North Cotabato. I feel bad for the board members who really wala nag-aisip, no, wala yung conviction, kundi rin para lang sa ilang sarili. And I feel bad for Vice Governor Lala for doing this to the people of North Cotabato. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 6:45 mga katinig ang atong oras unsa kay kasulti nini ni Vice Governor Lala Talino Mendoza, no? Kung diin ang iyahang grupo maoy ni decide nga i-cut, no, ang budget nga gipangayo sa Office of the Provincial Governor. Unya gitawag siyang sabotahe nga panlalawigan ng iyang opisina. Sayo pa, politika na, no? Nanimahaw ng politika. But anyway, gina-expect na ito, no, nga tubagon kini ni Vice Governor Mendoza kay aron mabati po nato kung unsa ang iyang mga rason, ha? Na sila yung mga kanya-kanyang rason, eh. Gani, usa sa mga rason nga gipagawa sa mga kaalyado ni ini, sumala pa kulang ang mga dokumento nga gisumiti. Alas 6:46, kining sistema, ang mga panghitabo karon mga katinig, kinsabay number one nga ipit ni ini. Ang katawhan, no? Dapat resolbahon og makita gyud nga tama ang paggamit gyud pod sa pondo. Tribitaos kidapawan, issue gyapon ning kwarta mga katinig. Pundo gyapon ang ginaawayan sa sangguniang panlunsod og Office of the Chief Executive. Mo nang diyan na tumakita nga dako kayong pabor kung kinsa ang majority, no? Nag-iral gitong majority rule. Kung diin sila kanunay ang masunod mga katinig. Ang ilahabang pansarili ang ilahang ginalanta o ang katawhan? Mo nida kong mga question diha. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Bueno, di na to pasagdan nato ang mga anak mga katinig. Importante nga ihatag kanila ang mga eksaktong vitamina. Kidiyaki vitamins makatabang aron mas mukusog ang ilang pangdepensa. Ikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan taga Neo Pontevedra Antipasco Tabato ang iyang pagpatumar sa Kidiyaki Vitamin sa iyang anak na si Marjorie kay himsog na kini og iya pod ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamo. 4 months si akong isang gipainom og Yaki Vitamins niya nga haplas pod na niya Yaki pod niya oil na karon niya basta nang taw sa bus-off na entaw. Iyan ang Kidiyaki Vitamins og Yaki Liniment Oil. Epektibo gyud na sila mga higala busa sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. Keys, Quater Plus, Animal Feed Supplement. Manong ingon anak kapaspas ang pagsikat sa produktong ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Lima ka rason ang among mahatag. Una, ang maayong epekto sa King's Vita Plus sa gialimahang hayop. Kay paspas kining makapadako, makapabugat, makapanindot sa panit o balahibo, makalikay sa dehydration, layo sa sakit, makapadaghan sa milk production sa mga anay, makapaligon sa kabukugan. Ikaduha, kini ang dunay pinakakompleto nga ingredients sa feed supplement. Kay kini puno sa vitamins and minerals, calcium, amino acid, enzyme, electrolytes, omega-3, D3 o probiotics.
Ikatulo, praktikal nga gamiton tungod simple ang paggamit. Imix lamang ang usa ka kutsara sa usa ka galon nga tubig o imix ang usa ka kutsara sa tulo ka kilo nga feeds ug ihatag kini matag adlaw. Ikaupat, ang tumong sa kumpanya sa King's Vita Plus na makaproduce sa maayo ug bag-ong teknolohiya sa pagpanguma ug ang ikalima mao ang partnership sa pag-asenso and nation building pinaagi sa pag-empower sa mga farmers sa pagsalig sa pagpanguma isip source sa disyenteng panginabuhian. Maong panahon na nga ubanan nato sa pag-asenso sa pagpanguma gamit ug King's Vita Plus mapalit sa tanang agri-vet stores duol sa inyong lugar. SSS pensioner ka ba? Maayong balita. Ang Davao A+ Credit Corporation Kidapawan Branch nagahatag og lubo nga interest rates sa tanang mga pensionado sa SSS og SSS pension loans. Walay advance interest, one-day release ug mukita kapag 500 pesos nga komisyon sa matag aprubahan nga loan referral. Ang Davao A+ Credit Corporation Kidapawan Branch makit-an kini sa Hitosis Building, Dayo Street, Kidapawan City ug matawagan sa 064-577-3414 or cell phone number 0919-066-8395. Abri sila Lunes hangtod Sabado, alas 9 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Davao A+ Credit Corporation, Kidapawan Branch. Do you want to achieve your dreams through quality but affordable education amidst the pandemic? Then, enroll at Colegio de Kidapawan. We are New Normal Ready. Courses offered. BS Criminology, Nursing, Elementary Education, Midwifery, Hospitality Management, Information Technology, Computer Engineering, Computer Science. Colegio de Kidapawan also offers a Junior High School with ESC Grant and Senior High School with Voucher Program. Scholarship grants available. No tuition fee increase for school year 2021 to 2022. For more information, please visit Colegio de Kidapawan or call telephone number 064-577-1340 or cell phone number 0942-345-5370 or Facebook page Colegio de Kidapawan CDK. Hurry! Enroll now at Colegio de Kidapawan. Aduna ka ba gibuhing piso ng hybrid o manok mang sabong nga nakasinati og sakit sama sa halak, pisik, sipunog ubo, laway-laway, koriza, bacterial flushing, kolera, malaria, kalintura o baka adunay samad? Ani ana ang pinaka-epektibo nga water soluble powder antibiotic? Ang Panamox Forte, ang pinakaunang antibiotic nga adunay upat ka combination sa human grade formulation sama sa amoxicillin, tylosin, paracetamol ug carbocysteine. Simple lang ang paggamit. I-mix ang duha ka 5 gram water soluble powder sa Panamox Forte sa usa ka galon nga tubig ug ihatag kini sulod sa 5 ka adlaw. Ayaw na paglangan, sulbaron sa hinanaling panahon ang sakit sa imong binuhing piso nga hybrid o manok pang sabong. Ihatag na ang Panamox Forte, available sa tanang agri-vet stores duol sa inyong lugar. Ayaw kalimot, available usab ang Panamox Caplet para sa mga sunoy kun manok pang sabong sa mga agri-vet stores. Unique, stylish, og affordable ba nga antipara ang inyong gipangita? Sa iStyle Vision Center na ta. iStyle Vision Center. Makit-an kini sa ground floor, Gaisano Grand Mall, Barangay Lanao, Kidapawan City. iStyle Vision Center. iStyle Vision Center. Experience the difference. Ang pagkaguba sa mga mata o kung retinopathy ang isa sa mga posibleng komplikasyon sa diabetes. Likawan ang high blood sugar. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga botika. Kayo ba ay naghahanap ng affordable na kagamitan? Huwag nang problema dahil nandito na ang tindahan na swak sa inyong mga budget. RJO Japan Surplus. Sila ay nagbibenta ng cabinets, sala sets, sofa, beds, toys, plates, casseroles, ceramics, gift items, at marami pang iba. RJO Japan Surplus. Matatagpuan sa MH Del Pilar Street, Kabakan, North Cotabato. Ano pang hinihintay nyo? Tayo na sa RJO Japan Surplus, your store that provides your needs. Mga higala, sakit ba ang imong tuhod? Aduna ka ba'y mga hubag-hubag? Sakit ang imong kalawasan? Ayaw na pagduha-duha? Bilongga Gold ang imong gikinahanglan. Ang Bilongga Gold, pure turmeric ka na nga gihimo sa Yaki Herbal Laboratory. Suwayi kay mao ka na ang makatabang nimo. Ang Bilongga Gold mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7
Joy FM. Mga katinig, alas 6:53 na ang atong oras para kita na atong programa nga Tinig ng Bayan. Good morning sa atong mga tigpaminaw, no? Sa atong naka-online. Good morning kay Geraldina Ingatan Concha. O, nagpaminaw ko ron diyan sa may South Upi sa Maguindanao. O kay Tristan Yata Gulay. May buntag po da kay Genevieve Agpalo Valdez. O, nagpaminaw diyan sa may Barangay Linaw, no? Thank you so much og, sa tanang mga nagpaminaw kay Annabel Ku. Mga katinig, diri sa wapagyapon kita mahuman ng pagtuki nato o paghisgot sa kaso sa COVID-19. Adunay gipagawas nga kamanduan ang Department of Interior and Local Government kun DILG sa tanang mga local government units, no, nga kinahanglan himuon ang regular nga pag-update sa ilahang COVID-19 data vaccine monitoring system kon VMS. Sa kasamtangan, daghan ng mga nangabot ng mga vaccine o gina-expect doon na pa'y 40 million nga mga vaccine ang maabot gikang karumbulan na hangtod Agosto. Oo, expectation pa lang na mga katinig or expected pa lang nga maabot. Ambot ka ha, kung maabot pag gina, kaya kanunay man madelay. Gipamahayag ni DILG spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya nga kung paspas ang mga LGU sa pag-encode, no? Sa mga gikinahanglang impormasyon sa naasoy nga sistema, mas dali usab ma-siren sa national government kung unsa man ang i-deploy ang mga batch o asa ibuubo ang mga bakuna nga gikinahanglan kaayo sa VMS. Determinado diri usab ma-determina ang mga datos. May kalambigitan sa national vaccination program sa gobyerno, no? Gani sa gipagawas nga reporta sa DILG Central Emergency Operating Center o nasa 27.17% ang kinatibuk-an niini nga 1634 nga syudad o munisipyo ang nakakompleto na sa dato sa BMS. Sa samtang sa pikas bahin ang pagbakuna usab kay pagasugda naman ang naasa A4, no? Nanawagan po da si Department of Health Secretary Duque, Francisco Duque III, sa mga local government unit nga i-prioridad nga bakunahan, no, ang mga nasa A4 categories ang o nasa economic frontliners. So kinsa ba ni sila mga katinig? Katong mga frontliners nato nga naasa essential, no? Kung diin naga-negosyo gawas sulod sa mga lugar, mo ni sila ang i-priority nga bakunahan sa A4 categories na sa mga edad nga 40 hangtod 59 anyos sila ang sumala pa ang dapat nga i-prioridad nga mabakunahan na sa COVID-19. Kining A4 na bilong pudri ang mga media, no, nga paghatagan og bakuna. So unta madayon na kini mabakunahan na pod kay ang mga media, mga frontliners man usab, no, mga laagan pod. O laagan kay manghuwag mga balita ba, no? Mo nang pero daghan pong nag-media-media ra karon. Kini pod ang pinganan kaayo, daghan pong nagagamit ta sa pangalan sa media. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Unay ginaingon sa muang mga grupo nga gisugo ulag palit og mantika o suka pagbalik media na. Nadagwa lang kadali pagbalik media na, no? But anyway, mga katinig, kini, kay daghan nagagamit po da sa pangalan sa mga media para matagaan po sila og mga pribilehiyo. Muna'ng dapat po da sa mga media organization, no? Klaruhon po kinsa ng mga miyembro. Tinig ng bayan! Tinig ng... Adun na ba na iklarong outlet basin na electrical outlet lang, no? Ang oriente, magpakalat ng mga maling mga balita o niya gamiton sa mga politiko. Diris probinsya, tingala ka, daga na kayong mga media diri karon nga nagpagamit sa mga politiko. Oo, tigpamaba na sa mga politiko. Dili na mo tawag ng media, oy. Ha? Tawon, pastilan. Samtang sa pikas bahin kay doon lang eleksyon mga katinig, na sayo doon mo nga
milyon-milyon pa ng mga Pinoy ang wa pa nakaparehistro para sa 2022 election. Kinigibutyag mga katinig ni Commission on Election COMELEC Commissioner Rowen Guanzon nga sumala pa adunay 4 million pa nga mga bagong mga butante o kapin nasa kapin kulang 3.5 million ang nakaparehistro. Kinahanglan pa dapat nasa mga 6 to 7 million ang magparehistrong mga butante. Sa kasamtangan na apay halos 300,000 ang nakaparehistro sa 7 million ng mga individual no nga na-deactivate po ang ilahang rehistro nga wa nakabuto sa pila ka tuig o pila ka eleksyon na nga nilabay. Sa dato sa National Statistics mga katinig, nasa 4 million ang nag-edad 18 anyos mag-18 anyos na no karong nitong nilabay nga Mayo ang wa pa sa gihapon nakarehistro. Ang uban ni ini kay na-deactivated na ang ilahang registration mga katinig. Muna ang gagi agat ni Guanzon ang mga mayor no nga ipriyoridad ang sa mga election sultian ng mga election officer nga ipriyoridad ang pag hatag og mga information na campaign no kay base dagan pa wa nakabalo nga mga kabataan ang nga dapat magparehistro sila para makasalmot sa umaabot nga eleksyon. Gani giawhag pod sa COMELEC ang mga mayors nga ipriyoridad pod ang ilang mga municipal o election officer nga mabakunahan no kay para maprotektahan pod kay nagapadayon para ba ang pagparehistro mga katinig. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Wala kita igong oras, musunod na alas 7 balita. Daghang kay salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw ni atong programang Tinig ng Bayan. Maing buntag kaninyong tanan. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya